Smokin. Kumusta man mga paslasuroy? Isang gabi na sige gapon magpabuyag sa inyong mga ginikanan. Bantay lang yun sa kuha. Kaya kasigil ako ninyong paniid. Bisag asal mo mga to. Ako sigil ako lantaw ninyo. Sigil ako paniid ninyo kung kinsay mga buluyagon na mga tao. Bisag 10 oras na sa gabi, sigil gyapon mo pabuyag. Smokin. Gyapon mo mauli. Sigil gyapon mo pabuyag. Inyong mga mama, inyong mga papa, sige nagpangita sa inyo. Kung asa na mo na ganito, sige gyapon mo pabuyag. Smokin. Andam lang gid mo sa kuwat. Kay makitaan ta mo. Dalhon ta mo sa kangit-ngit. Birahon. Huwag prisuhon dito. Smoker.